Mga pasahero sa Cebu Pacific Flight 5J559 gikan sa Manila paingon sa Cebu niadto Sabado gabi, nagpanik humandulaan sa usa ka oras nga natanggong sulod sa eroplano nga way hangin. Usa sa mga pasahero ang kapitan sa Barangay Cogon Ramos, Cebu City, kinsa gitabang human misaka ang blood pressure. Samtang Cebu Pacific Air nagpasabot nga nakasinati ang eroplano og technical issue ni atong tungura. Nangayo sila og pagsabot sila sa mga pasahero. Ani ang report? Sorry Cebu Pacific, but it's your fault. Daghan na kayo di ka ginhawa dere. 1 hour na may kapi na stuck diri sa airplane, walay hangin, wala tanan. Sa post ni Jinisa Anit, usa sa mga pasahero sa Cebu Pac 5J559 Manila to Cebu niadtong Sabado sa gabi, makita ang mga pasahero nga nanagyaw-yaw og isig pamaypay kay matod niya mag-usa ka oras na silang natanggong sulod sa eroplano nga way hangin. Ubay-ubay sa mga pasahero, mga kawani sa nagkadayang mga barangay sa Cebu City nga misalmot sa Gender and Development Benchmarking and Capacity Development Training on Women Empowerment and Child Development. Usa kanila si Cogon Ramos Barangay Captain Omar Durano Sr. 69 anyos. Tungod sa kalimuot, sulod sa eroplano, gihukasan na lang si Kapitan Omar sa iyang t-shirt o gitabangan og paypay o gipainom og tubig sa iyang mga kauban kay misaka na ang iyang blood pressure. Kulba na jud ko tungod nga di na gid ko kaginhawa, maglisod na gid og ginhawa. May gani kay natoy sa unsa sa barang nurse baka to siya nga ni offer nga tagaan kog BP, pakuha og BP. So mo na to na, ningon siya nga, kalma lang sir, kay marag yung BP taas kayo. Sus, nyabot man og 210. Sakay usab sa mong flight sila si Konsehal Ramir Salunoy ug Sandra Cuevas, God focal person sa Barangay Kamputhaw. Matod ni Konsehal Ramir, pagsakay pa lang nilang daan sa eroplano, nabantayan na nila nga medyo init kay wa mag-andar ang aircon. Gipangutana nila ang mga crew sa eroplano, apan igo lang silang gipasabot nga mubugnaw raon niya kini kung makalupad na ang eroplano. Once again, we are requesting everyone to please remain seated. Pila na to ka minutes naganam mo gyud siya og ka nag-worst mo gyud siya naganam siya og ka init, so nagkagrabe sad ang reklamo sa mga tao, so balik gyapon sila sa explanation until such time nga ni sulti ang pilot nga kinahanglan mi mobalik kay nanaman ta mi ato sa runway. Kinahanglan mi mobalik kay kinahanglan i-kickstart ang usa ka engine kay wala nakaandar. Matod ni Konsehal Ramir, mihangyo silang ablihan na lang ang pultahan sa eroplano aron adunay hangin nga makasulod kay anaa pa man sila sa runway. Apan wa mo sugot ang airline crew kay matod pa naka-red alert ang airport niadtong higayuna. Way tugutang mogawa sa aircraft ug wa usay mga rescue teams nga makapaduol. Si Sandra Cuevas, emosyonal nga misaysay sa iyang kasinatian ug miangkong nagtuo gayud siyang di na siya makaabot sa iyang birthday kagahapon tungod sa ilang kasinatian sulod sa eroplano niadtong Sabado. Kay kung inato, so muna, ning ko goodbye. And then sa akong kinabuhi ug sa tong nahitabo. Mara gyud ampo nang gyud. Kapit ra kita sa Ginoo. Human sa usa ka oras, nalibkas na ang red alert status sa airport o gida sa klinik sa MIA si Kapitan Omar. Kipa kuan ko nila tong tablitas nga gibutang na ko diri sa ko ilaw sa dila mo to nga na tan-aw ko na relieve ko ato na gibipihan ko usab na 140 na lang ako ang kuan over 100 nga akong BP ato. So napasalamat ko nga niubos gyud kay wala pa delikado na gyud ko. Samtang ang ubang mga pasahero, gibalhin og laing aircraft ug pasado alas 10 na sila sa gabii nakalupad pabalik sa Sugbo. Apan gikadismaya nila nga sa ilang kakuyaw og kahasol nga ilang nasinati, biscuit o sa bottled water ug unlimited sorry lang ang ilang nadawat gikan sa airline company. Tuumi og naay dinner, heavy gyud. So pagdawat namo kay biskwit nga duha ka buok og tubig. Moray nagihatag, so wag mi panihapon. Samtang si Kapitan Omar gipasakay og laing eroplano pasado alas 3 sa kadlawon sa Domingo pabalik sa Sugbo. Sa official statement nga gipagawa sa Cebu Pacific Air pinaagi sa ilang spokesperson nga si Carmina Romero, gipasabot niini nga nakasinati og technical issue ang maong aircraft. Apan tungod kay gipaubos sa red lightning alert ang MIA
Alas 6:57 niadtong Sabado sa gabi, gisuspenso ang tanang flight o ground operations aron malikayan ang unsa mang disgrasya. Ang flight crew sa ilang bahin mihangyo nga mahatagan sila og dinali ang tabang nga maguyod sila pabalik sa ramp ug mahatagan og special consideration tungod sa nasinating kainit sulod sa eroplano. Matod pa, wa usab magkuwang ang ilang crew sa paghatag og update ug pagpasabot sa mga pasahero ug giatiman ang ilang panginahanglan lakip na ang usa ka pasahero nga misaka ang blood pressure. Pagka alas 8 sa gabi ina, giguyod paingon sa ramp ang nahisgutang eroplano ug pagka alas 8:40 gipakanaog ang mga pasahero ug giapuran og snacks. Samtang ang pasahero nga misaka ang blood pressure giatiman sa klinik sa MIA. Ang nalambigit nga aircraft 5J559 nakalupad paingon sa Sugbo pagka alas 10:22 sa gabi. Gikasubo sa Cebu Pacific Air ang nahitabong insidente ug nangayo og pagsabot. Uban ni Marlon Melgazo ug Philip Patricio, Luan Mirondina. Balitang Bisdak.